Salamat sa inyong pagkita sa akong video. Nagi-upload sa YouTube. Pantulon na akong video karon. Ang atong i-vlog karon unsay pagluto sa tinula na manok Bisaya. Okay. Iba't mo na itong lutoon karon na tinula na manok. Okay, budburan ko na siya og black pepper. Kapayas, sili, kamatis, cubes, magic sarap, ginger, sibuyas, garlic. Luto na ta. Butangan ta na gamay mantika no. Tapos gisahon ta ang garlic o sibuyas. Okay, gisahon na nato, gisahon. Okay, pag brownish na, pwede na nato ilunod ang manok. Brownish na. Ilunod na nato ang manok. Okay, ilunod na tong manok no. Isaw na to. Pagkauman pila ka segundo, ato na siyang butangan og sabaw. Okay, pwede na nato ning lunodan og kapayas. What? Kapayas. Anong tubig no? Isa kakabo na mineral. Mineral na. Pila ka segundo luto na atong tinula na manok. Okay, hapit na mo bukal oh. Gamay na lang. Pila lang ka oras ni. Kuhaan na tugbura para mawa ang langsa ba. Muna siya kuhaan. Langsa sa manok. Kuhaan na to para mawa ang langsa. Luto na. Lunod ta na ning sangkap. May mga una ta. Okay, lunod tang tanglad. Cubes. Magic sarap. Kahuman kining garlic atong gisahon, ilunod nato diri karon. Okay mga kaprimads, luto na atong tinula na manok. Okay. Luto na ro. Pwede na natong hangon ni. Iwak na natong gasol. Kay luto na kay mga una ta. Okay. Luto ng tinula na manok.